dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tayong tao, biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban angtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, nagandamong puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamong puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamong puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman, uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan makagagahom silimbahon nga Dios nga naa ka sa turunos kitasan sa mga langit. Sa makausapa kami Ginoo nagapasalamat kanimo sa mga kahigayunan nga imong gitugot nga hangtod nining mga takna padayon pa nga masabod sa kanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan
Panalanginan usab nimo kini nga estasyon. Ug usab o Dios panalangini ang mga nagapaminaw nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Hiling tanan among tuuhan ug among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong nga programa, ato saning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong hapon kaninyong tanan dinha sir. Sige mi og sunod pamati aning inyo nga programa kay aduna tay daghan nga mahibaluan. Bisan tuod og kami dili pareha sa inyo og tinuhuan, pero punong mana sagad ang inyong gisangyaw. Busa maminaw gid mi, pero ang akong bana sir daw gilaay naman og simba diri sa amo nga simbahan. Okay, salamat na sa kuan, salamat sa inyong pagpaminaw kanunay sa programa. Og unya mayong gabi day po dinha sa minapasok no si Victory Calatravan, Negros Occidental. Salamat nga naa daytoy daghan diha nga mga listeners. Okay, apto paning basahon. Kuya John, maayong hapon sa inyo dinha. Duna na kay lugar kuya nga makabisita diri sa amo ang church ingon ni Papa. Salamat kuya. Okay, dili usa na ko na i-delete ning ako kanang igabot ko sa balay. Mo text ko mahitungod ana kay mangayo kog informasyon sa inyo. Last text nga akong basahon. Mayong hapon sa inyo sir, layo pa man gyud ang oras ninyo pero amo na giandandaan ang radyo. Mga pangutana masagyan ni sagdo lang kanang ato lang yan may pangutanan na nga ato nga tubagon. Okay, si Bradley Libby sa di pasad mag-iban o pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Pas maayo siguro Bradley Libby nga imo malili usa diha ang atong monitor aron mahibaluan nato og diining mga dapita o nasuras kalibutan naga-view ang ato nga pinalangga nga mga viewers. Bradley Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ni ay ato nakita nga nakig-uban nato karon. So may ding gabi no sa atong tanan nga mga pinalanggan tigpabinaw kutob sa naminaw karon og nabot sa labyog sa atong broadcast. Welcome kamo higala sa ato nga tulumanon. Og pwede nung makapadangat mga higala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo ni Brother John or sa pag-message nato sa atong Facebook no. Sa Facebook live na to karong gabi una alang sa wa pa makasulay og lantaw sa atong Facebook live, i-search lang sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. DYCM Bugo Adventist. Napalihog lang po atong i-share mga higala atong mga viewers no, atong i-share ang atong programa ngato sa mga friend aron sa ingon na daghan sad ang makalantaw makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ni ato nga tan-awon mga nag-heart niya si Raj o Jaris Aligado Nolia. Gibalim ko ni ang ngalan. Yes, so anak na ni Sister Bibi Nuria ni Brother Prido. Sis B, salamat gyud unya. Salamat po dai sa inyong pag-view sa ato nga program. Niya said si Ronaldo Bragat, niya ato pong nakita si John Moses Rosalejos Puyot. Niya said si Lynn of Keria. Niya ato pong nakita din si
Julio Sirenio, niasad si Larry Taganili, Rolando. Brother Rolando. Larry, kumusta? Long time na gyud nga wa ta magkita. Kumusta Brother Larry unsay development sa imong physical condition? Ato sa nakita din si Rolando G.R. Beldosola, diha ni Tagasa. So may gabi nimo Brother Rolando uban sa imong family. O niya pod si Audi Anodalo, nakig-uban sab nato. Ni ato ning lantawon makadiyot higala ang ato nga screen nga pikas alang sa mga nagapadala og mga mensahe. Niya si Audi Nodalo watching from Mandawi. Okay, maayong gabi Brother Audi Nodalo sa Mandawi City. O niya sad si Lynn of Keria. Mayong gabi sa inyo diha mga brothers. Kumusta na kamo og amping kamo pirmi mga brothers sa inyuhang trabaho. Salamat. Salamat. Sister Lynn, thank you kaayo. Aniya ato ning lilion makadiyot ni ay mensahe ni Brother Belio Lecciones. Oy, kuan man ni Brother Belio kanang something amazing man ang ni alang nito nakita, dili man mo motoo nga si Ginoong Hesus Dios. Maura ang nag-una nga mensahe wa dinhi. Okay salamat Brother Bilio. Kanya kamo di higalag na mo mensahe, makapadangat na mo panahon na atong basahon. Ato nakita dinhi si Larry Taganili, ang iyang mensahe sa kaluoy sa Dios ba John, padayon sa pag-alagad. Amen. Bisan dili pagayod normal ang akong lawas. Okay, salamat kay Brother Larry. Na stroke mo gud sa una Brother Libby. Na-stroke din si Brother Larry. Na-stroke yung tao niya. Tugot lagi undas Ginoo nga physically kuan gid siya, maulian siya. Survive yun Brother Larry. Exercise lang og sige o niya amping sa palawas timo. Si mong pagkaon, pag-amping pod. Naigid pag palta sa maintenance nimo kay na atake na raba ka. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Ni ako lang isalot-salot higala og basa unya ang inyong mensahe nga mudangat din Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto higala aning pangutana, no? Maayong gabi sir. Usa ko sa inyong tagapagsunod sa inyong programa. By the way, si Delia Katubay ni. Sorry lang sir mo express lang gid ko. Dili man gyud tingali mo makaingon nga kamuray maluwas kay ang atong manunubos ato og para mana sa tanan. Okay, daghang kaayong salamat brother sister Delia Katubay. Akong balikan maayong gabi sir, usa ko sa inyong tagapagsunod sa inyong programa. By the way, si Delia Katubay ni. Sorry lang sir mo express lang gid ko. Dili man gid tingali mo makaingon nga kamuray maluwas kay ang atong manunubos ato og para mana sa tanan. Yes, sakto na. Si Kristo ato na ug para na sa tanan munang ato na. Pero wa gyud sadda Sister Delia may tabo sense gyud. Kini nga programa nga kini ang kining Jesus is our hope 2007 pa ni didto ni mag-start sa lungsod sa Daan Bantayan sa radyo natin. Until nga naabot dinhi sa Bugo ug unya ni ata sa DYCM gikan sa AM ug FM. May gidugayon na ning nga programa. Ug unya ang kanang programa sa kini ang maayong balita mura og 2002 pa man Brother Libby, no? Ang kini ang maayong balita pero kami raghapon ana ang naghandle. Nahitabo mo ganing nagkabuwag ni ang ngalan kay nagdepende man na sa sponsor. Nya
it's a long story, di na lang nako isay-say gyud tanan kini nga programa. Basta nagsugod ni 2007 dito sa lungsod sa Daan Bantayan sa radyo natin FM. Ang tinuod pagkasulti, Sister Delia, wa gyud na mahitabo nga among nabanggit o gisulti dinhis kahanginan nga kamera ang maluwas. Unang-una, dili manggod nga ang kaluwasan maangkon sa usalang kapundok kay ang kaluwasan para mana sa tanan. Dili pud na moy among baka ng doktrina, dili pud na moy among baruganan nga moingon nga kamera ang maluwas. Ato na ang tandaan, Sister Delia. Kung ato nga tan-awon gyud sa diha nga ang tao nakasala, Isaiah 59:2, ang inyong mga sala mo'y nakapahamulag o nakapalayo kaninyo sa inyong Dios. Timan-igid ninyo nga ang sala mo'y nakapahilayo nato gikan sa Dios. Bisan pa nga ang tao nahulog sa sala, sa gihapon ang gugmas Ginoo nagpabilin diha sa tao nga siya nahimo ng makasasala. Ug tungod nini kay nalayo naman ang tao tungod sa sala, gustos Ginoo nga mapaduol, mapabalik diha sa iyang sabakan ang tao nga nalayo tungod sa sala. Ug tungod nini gipadala sa Dios ang iyahang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Tan-awa ra gid sa Juan 3:16 ug 17, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan, tanawa, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Busa imposible nga moturok sa among huna-huna, moturok sa among kasing-kasing nga moingon mi nga kamera ang maluwas. Kay ang gisulti dinhi kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan timan-igida, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kinsa ang maluwas? Kadtong tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, ug kay dili man malaglag natural maluwas. Aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kung imong basahon, Sister Delia, ang bersikulo 17 nag-ingon, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron nga ang kalibutan iyang pagahukman, kundi sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Busa ang amo diri, dili ang pagpangangkon nga kamera ang maluwas, ang amo diri ang pagpasabot ra gyud mahitungod sa kaluwasan. Mara gyud na ang amo diri, pero moingon mo nga kamya, nag-ingon mi nga kamiray maluwas, uy wa gyud na sa among kasing-kasing kay nasayod man gyud ta nga ang kaluwasan para gyud na sa tanan. Salamat, Sister Delia Katubay. Usa ka panahon niya na bisan pa manggani sa mga apostolis, ang ila sa Gyud nga mga pagpangwali ug doktrina nga gibarugan, ang ilang gihunahuna dili man ang kaluwasan gyud para lang pud nila og butaw na hunaon makaingon gyud ta nga murag duol-duol tinuod ug moingon ang mga apostolis nga kamera ang maluwas. Ngano man tungod kay kanana ang sila gud may nahimong sumusunod ni Kristo. Pero bisan pa niya na sila wa gid na moingon nga sila ra ang maluwas. Unya ang mga apostoles sa ilang mga pagpangwali wala po na nila gisulti nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon, nga og dili ka mosunod sa ilang pundok dili maluwas. Wa magsulti niana ang mga apostoles. Ang gipasabot sa mga apostoles ngadto sa mga tao si Kristo, pinaagi kang Kristo ang tao maluwas. Pamati iragid kini Sister Delia Katubay dinhi sa buhat 16 na ang gisgutan nini sa 30 ug 31 dinhi sa buhat akong basahon na nga diha bay panahon lagi
nga si Apostol Pablo ug ang ubang mga apostoles sila na priso dili tungod kay nakabuhat silang sala o dautan mao hinungdan na priso kundi sa ilang pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran mao hinungdan nga nasulod sila didto sa bilangguan. Muna nga dili ta magunahuna nga tungod kay nagtinarong ta, nagbinuutan ta, unya di gid mahitabo nga makulong ta. No, kay bisan pa ang pulong sa Dios nga imong ginadala ang kamatuoran kung gikinahanglan man ugaling masulod ra gihapon ka og bilangguan bisan pa sa sama sa giagian sa mga apostoles. Si Esteban makaingon ka nga grabe gyud nagwali sa pulong sa Ginoo diha siyang pagpangwali gibato hangtod nga namatay. Ug unya kung imong tan-awon kini nga ang mga nangalagad sa Ginoo dili man nagsama og naagian sa kinabuhi. Pero bago naangkon nila ang kamatayon, clearly, ilang gisulti ang pulong sa Dios, clearly, nga ilang gipailang nga ang kaluwasan pinaagi lamang kang Kristo, ug dili pinaagi sa relihiyon, ug mausab, kini nga programa, Jesus is a hope. Clearly, nagpahibalo, nagsulti, nga ang kaluwasan dili pinaagi sa relihiyon, kundili pinaagi diha kang Kristo. O kay ang kaluwasan pinaagi man kang Kristo, busa magkinabuhi ito nga uyod des kabubuton sa Ginoo aron ta pagaluwason ni Kristo nga mao ang atong manduluwas. Dini sa buhat da 17:30 ug 30 16:30 ug 31 ni abot man gud nga sila si Apostol Pablo uban sa kanang kang Bernabe, no? Nagwali sila dito sa bilangguan tungod kay natigom naman lagi ang mga tao dito niya dili man hinuon tanang tao na sulod og prisuhan na nga dautan pero naalam po sa under observed circumstances nga nasuhod og prisuhan busa nagwali sila si Apostol Pablo. Nagkataon lang nga dunay kahibulungan nga mga butang nga nahitabo diin adtong paggabiuna ang manulunda miadto dito sa bilangguan ug sa pag-adto sa manulunda nangaabli ang tanang mga pultahan sa bilangguan. Og nianang panahona, dako na gid kaayo nga tsansa, dako nga kahigayunan nga ang mga binilanggo makapanglayas na. Og nga tungod niini, na pagkakadlaw na, kini ang ni-inspeksyon na ang Gilgad og iyang nasuta, nakita niya nga ang tanang mga pultahan sa bilangguan na nga abli na. Iyang giunahon na nga wa na dihan, nang layas na ang tanan nga mga piniriso. Kung nasayod ta diha sa prisuhan, nagkalain-lain ang mga kaso, nagkalain-lain ang mga salaod nga nahimo, ug wa gilaing manubag kung naay makaiskapo kundili ang guard, ang jail guard on duty. Unya kung imong tan-awon, nibira siya sa iyang espada kay magpakamatay na lang unta. Pero gibadlong siya ni Pablo, ayaw pagbuhat og rautan sa imong kaugalingon. Tanawa ra gud yung buhat 16. Og unya ingon siya ani araming tanan way nang lakaw nako ngano man sadtong mga binilanggo mga kaigsunan nga wa man sad sila makahuna-huna pagpanglayas nga unta kahigayunan namang gyud unta to nga sila mulayas tungod kay gipili sa mga binilanggo nga ilang padayunan ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo gikan sa pagpamatuod ug pangwali ni Apostol Pablo. So didto ra sila ug unya nasuta gyud sa maong Gilgad, gawa gyud nawala tuod sa mga binilanggo. Ug dinhi sa hinay-hinay napahumok ang kasing-kasing sa sundalo. Busa iyang gikuha si Pablo og si uban pang ka-apostoles ug unya may mga samad man lagi to kay ila matong gipangbugbog. Ay gitambalan niya. Nya dayon nangutana siya. Naangin din niya sumala sa kananaang 28 buhat 16:28 ngadto 31 atong basahon. Apan misinggit si Pablo ayaw pagpakamatay. Ani ara kaming tanan dinhi sa sulod. Nagpakuha og suga ang gwardya ug nagdali-dali siya sulod didto ug miluhod sa tubangan nila ni Pablo ug ni Silas nga nagkurog. Unya gidala niya sila si Pablo sa gawas ug gipangutana, unsa man ang akong himuon aron maluwas? Timan ni higala usa ka seryoso kini nga butang nga gipangutana sa maong nga gwardya sa bilangguan.
unsa man ang akong buhaton aron maluwas. Kamong mga naminaw niini nga programa, dili ba kahapon mao ang inyong himuon kini nga pangutana diha sa inyong mga kaugalingon lamang, unsa may akong himuon, unsa may akong buhaton aron ako nga maluwas. Ang pangutana niining maong nga gwardya, unsay akong himuon aron maluwas. Tanawa ang 31 naging dinhi mitubag mitubag sila ni Pablo, tumoo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka og ang imong panimalay. Ang gikinahanglan gyud ang pagtuo. Oo, nga diha kang Kristo unya ang tawo maluwas. So unsay naa, unsay unod, unsay kauban niining pagtuo ha? Kung imong basahon sumala sa Roma 3:31 nangingon, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo, hinunoa wala gayod, hinuon gipabarog nato ang kasuguan. Busa ang pagtuo diha kang Kristo nga gikinahanglan, naagyod na ang pagsunod sa kasuguan. Na may mga taong magdoktrina lang nga, motuo ka kang Hesus, dili man na sayop, pero moingon na gani nga wa na ang sugo kanang pagtuo dili na gikinahanglan, kay ang pagtuo nga gikinahanglan diha kang Kristo kanang pagtuo nga naa ang pagsunod sa kasuguan. Busa giingon, gibungkag ba nato ang pagtuo, ang gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo, hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa ang sulti ni Pablo, tumuo ka kang Hesus ug sa imong panimalay unya maluwas ka. Napakasimple higala, napakanindot, napakayano sa tubag ug napakayano gyud sa paagi nga ang tao maluwas kundili ang pagtuo lamang dinha sa kang Kristo. Pagtuo nga naa ang pagsunod sa kasuguan. Pagtuo ramang gyud ron nya wa nang sugo na dili na mo gikinahanglan sigon sa gipadayag dinis balaang kasulatan. Babang bitaw hinungdan nga si Ginoong Hesus diha gyud sa baba sa atong Ginoong Hesus na nigawas kining pagkasultiha, matod pa niya sa Mateo 24:14, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Busa kining kalibutan na higala mailhan nimo, mahibaluan nimo nga matapos na. Unsa may mutapos kanang mga dagko nga mga bomba nga gipasalig nila nga og makabuto na matunaw ang mga nasod, no? Ang ato ra gyud dinhing barometro kaning giingon ni Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Muabot na ang katapusan sa diha nga ikawali ang maing balita ngadto sa tibuok nga kalibutan sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan. Din ang mga taong nagpuyo lain-lain magsinultian, pero ipawali ang maayong balita sa tuyo nga ang tao makadungog ug makahibalo. Sa unang sa Ginoo nga paghukom sa kalibutan mao ang lunop sa tubig, wala man to na largo lang gyud og lunop, gipawalihan una sa Ginoo sa kangnuy ang mga tao. But sad to say nga sa ilang nadungog og nabati wa nila panumbalinga, hinungdan nga sila nangalaglag ug sa ilang pagkalaglag dili tungod kay sila wala makadungog, dili tungod sila wala makaibalo, dili tungod kay wala sila masultii, kundili tungod na sa ilang pagkagahi og kasing-kasing. Mao ang gisgutan sa Juan 3:9, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Tanaw sa pagsupil sa mga tao sa panahon na Ninoe, nangaunsa sila, nangalaglag. Sa samang pagkaagi, ang pulong sa Dios ginawali karon. Dili tungod aron ka malaglag, kundi aron ka maluwas. Kay ang paghukom dili pinaagi sa lunop sa tubig, kundi pinaagi sa kalayo. Sa dili pa kana mahitabo, ipawali una ni Kristo ang maayong balita. Unsa man gud ning maayong balita nga ipawali? Hinumdumi, gospel dili gossip. Mo'y atong iwali, mo'y atong isulti. That's why nga kini nga programa nga inyong gipamatian nagwali sa maayong balita. Unsa maning maayong balita?
Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 1, versikulo 16, nagingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyanon usab. Unsa ni maing balita? Mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa ikaw karon nga naminaw niini nga programa, kami magadala sa inyong mga kasing-kasing o guna-una diha sa pagtuo kang Kristo, kay ang kaluwasan pinaagi diha sa pagtuo kang Kristo o dili pinaagi sa relihiyon. Nga ni gisgutan sa buhat Kapitulo 4 versikulo 12 nga wa nay lain pa nga umusilong sa landong sa langit nga maluwas ta kundi pinaagi lamang kang Kristo. Busa himua nga si Kristo mao ang inspirasyon sa imong pagtuo, mao ang inspirasyon sa imong pagpangalagad, kay maluwas ka pinaagi diha kang Kristo ug dili pinaagi sa imuha nga relihiyon. Mo man gani si Kristo namulong siya sumala sa Juan 14:6, matud pa niya, ako ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi, walay makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. Busa ang kaluwasan pinaagi gayod sa kang Kristo, pinaagi dili pinaagi sa relihiyon. Og tugote nga kami wala gyud nanang huna-huna ang nga kami ray maluwas, kay ang kaluwasan para kana sa tanan. Kung atong basahon ragod dinhi sa Juan Kapitulo 10 versikulo 9, ingon niini, busa dili mi mag-angko na kami ray maluwas. Oy, kay ang kaluwasan gi-offer na para sa tanan. Unya mo ingon ka nga kami ray maluwas? No, sa 10:9 sa Juan ingon ini ang gisulti, matud pa, ako mao ang pultahan. Wa man yun ang relihiyon nga ipultahan. Si Kristo, ako mao ang pultahan. Ang musunod agi kanako maluwas. Pagkaklaro ana. Ang gisulti ni Kristo, agi kanako maluwas. Wa maging mag-agi sa relihiyon luwas, kay mag-unsa lang ang imong relihiyon. Unya unsa nimo kapintas, unsa nimo kadautan, unya kanang pagpatuo nimo sa mga tao nga insakto og tarong mo. Ang Ginoo di man buot ana, muna nga manggawas ang kamaturan og unsay tinuod nga kulor sa relihiyon nga imong gipatuo nga tarong atubangan sa mga tao. Busa tungod niya na kami magadala sa inyo sa pagtuo diha kang Kristo, kay pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon, maluwas ang tao. Kung imong basahon sa Juan 2:4, ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Tanaw ra nganong gibutangan og unta, tungod kay di man gud tanang tao maluwas, kay di man tanan nagkinabuhi og kaluwasan. Ang kaluwasan libre man wa man ay bayad, pero di po na pwede nga malargo kalag kaluwas nga wa kay nagkinabuhi kaluwasan. Sama pananglitan, gusto kang mag-abogado, doktor, engineer, unya di ka mo eskwela, unsaon nimo pagka-doktor, unsaon nimo pagka-engineer, nga wa man ka mo eskwela sa samang pagkaagi, gusto kang maluwas pero wa ka magkinabuhi og kaluwasan, unsaon man nimo ang pagkaluwas? Busa aron siguro nga maluwas ka, tumuo ka diha kang Hesus, alagad ka kang Hesus, kay ang kaluwasan ana kang Hesus, wala din sa relihiyon. O hinumdumi nga ang kaluwasan gitanyag, gi-offer na para sa tanan. Kung imong basahon ang Tito 2:11, nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Ang kaluwasan unsa? Alang sa tanang mga tao. Pero moingon na gani nga kami ray maluwas, disgrasya. Nalampas na sa gisultis Biblia, kay ang kaluwasan alang sa mga tao ug kay ang kaluwasan alang man sa tanang mga tao. Sister Delia Katubay, kami magaingon kang kaluwasan alang man sa tanang mga tao, tungod niya na magkinabuhi ta alang sa kaluwasan, kay aron maangkon nato ang kaluwasan. Kung ato ganing basahon gisgutan sa kining Judas, kung imong tanaw dinhi sa nga kinini ang tres nagingon, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag, mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Unsa ning kaluwasan? Atong tanan. Busa atong kinabuhian ang kaluwasan aron ta nga maluwas. Pero wa gyud na stedilya kanang imong giingon nga, sir,
di po siguro mo ay kaingon nga kamuray maluwas kay ang kana ang manluwas ato na tanan. Yes, ato nang tanan si Kristo, pero hinumdumigid unya nga sa adlaw unya sa katapusan dili tanan makaangkon sa kaluwasan. Timan-e gipamulong ni Kristo Mateo 7:21 paingon sa 23, kini gyud ang atong pamalandungon gyud pag-ayo. Ha? Ngano man kay maog gyud ni ang barometro kung maluwas ka ba o dili. Ang Mateo 7:21 nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Timan ya? Dili tanan maging Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Nagampaw na Ginoo, nangalagad na Ginoo, nagsimba na sa Ginoo, pero ang gingon ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Karon, unsaon yung pag-ilang nga makasulod ang tao sa gingharian sa langit? Ipadayon na tugbasa, nagingon, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naas langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Busa karong panahona, pamalandunga kung ang kabubuton ba sa Dios ang imong gituman. Kaya tingali niya og nagsunod ka lang sa kabubuton sa pangulos yung simbahan. Nga bisan ginag-unsa naging dautan na, ang naguna-una at ang gihapon na nga tarong na. Ha? Nga naman, kabubuton sa manas langit ang tao maluwas. Busa ang ato lang ng barometro, sugdanan. Aron siguro mga langit ha, pagsunod na gyud sa kabubuton samahan nga nas langit. Unsa ni kabubuton sa Dios? Sumala sa Salmo 48 ang pagsunod sa iyahang nga kasuguan. Well, niya na unyang panahon na mga kaigsunan. Daghan sa mga taong mabigo, daghan sa mga taong madisappoint. Nga naman, tungod kay ginahuna nila, gituoan nila nga sila maluwas niya dili man di ay. O tanawar gud kun unsay gisulti sa City 22 sa Mateo nagingon ni adto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako. Daghan na maging kanako. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani mga pagpanagna. In the name of God, in the name of Jesus. Naghimo mig propesiya tungod sa imong ngalan. Among gipagula ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Dagingon rebuke. In the name of Jesus. Hinginlan ang mga yawa. Among gipagula ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Ginamit ang ngalan sa Dios. Gibadlong ang mga daotang espiritu. So totally, ang tao magunahuna nga siya gyud iya ni Kristo, nagunahuna siya nga tarong na o alagad sa Ginoo kay pinaagis paggamit sa pangalan ni Kristo ang mga demonyo gipanghinginlan. Ha? Unya ang sunod, og nakahimog daghang mga milagro. Gisayon nang kabagod niya na. Sultihan ta mo higala sa akong pagpangalagad sa Ginoo, maupod tingali na hitabo sa inyo. Daghan ang higayon, ha? Daghan yung higayon nga ako nakatagamtam, nakakita og milagro gyud sa Ginoo. Pero sa akong pagpangalagad sa Ginoo, wa pa na mahitabo bisag kausa nga nakahimo kog milagro. Wa. Pero akong natagamtaman sa makadaghan ang milagro sa Ginoo. Pero sa akong pagpangalagad sa Ginoo, wa mahitabo nga nakahimo kog milagro. Pero kini mga tao na tanawa, di ba na naghimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Akong isingit mga kaigsunan. Ha? Ingon ni ini, giilan ako ni nga milagro. Nagdali ko. Labihang minaw ko lagi og kining motor makamao pang musulti, mo reklamo na siguro nga hinay-hinaya lang intawon ko kay nag-apas ka sa oras. Pero katarong ra gyud sa akong dagan. Tarong nga kusog na lagi, pero ang akong pasabot wa bakoy kanang kagukod ni kinusara ra gyud ko wa koy kasugat. Wa kanini ang may nagsunod layo pa. Pero ngano man gyud nganing kalitra man gyud ang motor og simplang katulo ko malabay, katulo mabalitok, katulo mabalitok. Nagbuwag mig og ang motor, pero kaluoy sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo, ang milagro kana, milagro na. Ako nang nakita milagro na sa Ginoo. Ay barog ko na ang mga taong nanoon, sir, dahil lingkod una. Unya hangtod nga nakaibaw sila nga ako diin ang ilang ipaminawan sa radyo. Niyan ang panahon na hunahuna ka katulo ka mabalitok. Ni ganlas man lang sa imuhang lawas nga napiang o kanang naunsa ka wala labing usugan dagas motor. Dili ba na milagro? Kung sa inyo dili, sa ako milagro na. Sa ako milagro na. Unya sa milagro nas Ginoo. Wa ko naghimog milagro. Pero kining mga tawo na naghimog mga milagro, gipagula ang mangyawa. Tanawa sa City 23 nagingon, ako magaingon kanila ni atong adlaw.
pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan kay wa ko kamo ikaila. Ngano nga dautan man ni sila? Ngano wa sila maili? Kay ang ila gyud wa sila magsunod sa kabubuton sa manas langit. Muna'y sikreto siya wa higala nga lisod kana mamatikdan sa tao ug dili siya mamalandong. Nga naman, ginahuna niya, nagampo na siya, nagsimba siya, nangalagad sa Ginoo, totally yung ginahuna, langit gid siya. Pero ang gi-insert sa yawa, ang pagkadili lang yun musunod, mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga sa adlaw sa katapusan, ha? Mga bigo sila, ha? Sa adlaw sa katapusan. Muna sa ikaduhang Pedro 1:10 nagingon, busa himuan ninyo nga labi pang masiguro ang inyong pagkatinawag ug pagkapilili kay kung inyong himuon kini dili gayud kamo mga hulog. Sister Delia Katubay, nadungog mo ang pulong sa Dios, ang kaluwasan para natong tanan, dili kay para lang namo, mo hindi mingon kami ray maluwas, pero timan igyo, ha? Amatod pa ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus, maluwas ka. Kanang pagtuo nga dunay gisunod, gituman nga kasuguan. Kay nagingon sa Roma 3:31, gibungkag manato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo, hinuno wala gayud, gipabarog nato ang kasuguan. Busa himo ang pagtuo, Sister Delia, nga naa ang kasuguan. Sumalas Galacia 3:24 nagingon, ha? Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-agap diha kang Kristo aron ta pakamatarungon diha sa pagtuo. Pangita ang pagtuo nga naang pagsunod sa kasuguan, timan pagsunod sa kasuguan, pagtuman sa kabubuton sa man, maluwas ka, maluwas tang tanan, pag-abot unya ni Kristo niining kalibutan na. Sa Delia, mabuhay ka, ubas tanang nagapaminaw, sunda ang pulong sa Dios aron ka mamaluwas. Nagingon sumala sa 1:21 sa Santiago, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios, dawata ka na kay mamaluwas ang imong kalag. Mabuhay ka, higala. Gadili ni. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning lilion ang screen karon kagabhion. Ato ning basaw ni daghang mga comments ni higala nga ato nakita. So niya atong nakita dinhi si okay. Niya si Raul si Pada sa Katmo ni. Mayong gabi ninyo diha mga pari. Tagaan mo maayong panglawas aron padayon ang inyong programa. God bless. Salamat sa pagbiyo pre. Nya imo naman gid na nga gikuan. Akong gitan-aw pre ang akong schedule this coming December second na Sabbath na cancel pre. Na-cancel akong gitan-aw sa kalendar. So ang imuhang kuan, ang imong gihangyo sa agwa, okay pre, ako na nga gikuan, ako na commit. Okay niya sad si Miggy Beringkel Saladaga Martir. Nasay iyang gisend nga kamot nga nagpray. Onya niya pod si Ener Moralde watching from Mandawi, Berjon. Okay, salamat sa panood karon sa taga Mandawi. Onya niya si Audi Nodalo. Regards ko ninyong duha diha kuya. Regards pod ko diha sa akong family. Lipon's family, Nelson Lipon and Marieta Lipon sa Upper na Elon Church. Naminaw sila karon. God bless and more power ninyo kuya from Marian Her, Mandawi City. Ay, pastilan na kanang himala Manday Marian. Nagdiukan. Salamat ha. Wala kalimot ni Marian Berjan. Ha? Kanini ang dili maguni Marian sa iyahang Facebook. Nya kay makatawa magawa ni iyahang mga post kay gana malingaw ni siya ang mga joke-joke. Nya salamat sa pagbiuray. Nya God bless ninyo tanan dia. Niyasan si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw og sa tanan nga naminaw o gabyo. Karon di ami sa Gairan, Sitio Limugmug, Porok Sampaguita, nagtambong sa Satellite Crusade. Salamat sa pagbasa sir. God bless. Sana si Limugmug. Diha sa Sampaguita ba dyan ba? Sa Porok Sampaguita sa Gairan. Unahan silang Inday Dudong, na sila gihimong Satellite Crusade, sila si Joel, sila si Alaid, tapos Merjon dito.
Uban pa diyan ang himutang mga sa kuan one week sila na. mga theology graduate. Okay, ato sang nakita din si Jacob Sumalinog, si Brother Leo ni. Mayong gabi mga brad, so mayong gabi Brother Leo. Niapod si Leoncio Lipon, mayong gabi Kuya John, watching from Cebu City. Si Papa Nako, si Libby Lipon, God bless. Okay, Brother Leb. Brad Lencio, sige, salamat sa iyong pag-view ha. Anya niya po si Jansky Illustrasimo. Ang iyang minsay, good evening, diha ninyong tanan. Watching from Kinatarkan. So may gabi sa Kinatarkan. Niya nipagyoy minsay si Leoncio Lipon, especially to all maayong gabi ninyong tanan mga brad. Anya niya po si Noipi Moreno. Good evening sa tanan, Brad Libby, Brad John, ug Brad Isaw, ug sa tanang naminaw sa kapaglaom maayong pagpaminaw. God bless. Okay, ato pa ning tanaw ning pika sa mga screen. Okay, ato nakita din si Isabel Villaganas ni Cesario, Anianas Melideth Bansuela Puentes, Oliver Kenjijen, si Christy Glenn Braganza Nuyad, yes, Brother Ariston Boyno, si Jane Tero, ato sang nakita din si Joliet Atok Makabulos Abanes, niya po si Brother Leon Shelipon, nakita sa nato si Nina Mata, si Ma'am May Barido Koyos, ato ning tanaw ning pikas, mga nag-like, atong nakita din si Gina ni Cesario, Shirley Fuentes Alconten, niya po si Sir JP Advent or Sir Jerome Patagnan. So may gabi ni mo sir. Niya po si Rosaline Mainit, anis Germany. So good evening Sister Rosaline o ni Sister Belin diha sa Germany. Niya Maricel de la Cruz, niya Marlon Federicos, si Rosdal Kaumiran, maing gabi. Si Niasad, si Ginalyn Lumuntad, niya si Noel Landau Cristal, Ilse Pitugo, ato sa nakita si Brad Basilio Notarion, si Rosjen Carabio, niya ato sa nakita din si Paz Diheto. Muna yung mga nakita na to din sa screen. Okay, Inday, kumusta mo diha sa Malabon? Okay, niya pa'y ato nakita nga mensahe gikan ni Meljoy Escalicas Almosira, God bless. Okay, God bless also, sister. Ano mo ito tayo? Lalaki ni si Brother Meljoy, nilit na sister, brother. Naani sa amot na ba ni ron sa paypay? Meljoy Escalicas, lucky Ever John. Okay, mo ito tayo higala sa pagpadayon sunahan. Ang yun sa to pag-term sa nangutana ba John, yung pangutana? Ang iyang gisulti Brother Libby nga matud pa niya dili gipon siguro gyud ta makaingon kakita ray maluwas kay ang atong kunong manunubos ato manatanan. Tinuod na pulos taga-angkon nga si Kristo atong manunubos. So nga mong ginaingon din ang kaluwasan mahigala tungod kay ang tanang tao nahulog man ta sa sala, nakasala man tanan. Sa Roma 3:23 ang tanang tao nakasala, ug sa Roma 5:12 nakasala tang tanan. Tungod kay nakasala man tang tanan, gipanyag sa Ginoo ang kaluwasan alang natong tanan. Sa atong basa sa Tito 2:11, naging ang record natong mabasa, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Pila ka tao ang nagkinahanglag kaluwasan? Tanang tao. Ang Biblia nagsulti kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Boto pasabot mahigala. Tanang tao kay nakasala man tang tanan, nahulog man sa sala kitang tanan, o kitang tanan nagkinahanglan og kaluwasan. Atong nabasa, og ang grasya sa Dios gikapadayag. Kinsa maning grasya
nga gipadayag mahila kanang kaluoy ba gipadayag nato nga makasala aron kita makabatog kaluwasan walay lain si Ginoong Hesukristo. Munay kaluoy nagpakatao ang anak sa Dios didto sa sabakan ni Birhen Maria. Nagpakatao aron mahimong manluluwas natong tanan. Gani sa Mateo 1:21 sa diha nga nakahuna-huna si Jose nga iyang biyaan ang iyang pangasawunon tungod kay wa niya kahilabti ning buntis man. Anang gabi nga nagplano siya musubat, gipadamgo siya, giadto siya sa usa ka mondas Ginoo. Tagaan siya damgog pananahon. Ayaw pagbuhata ang imong ginahuna, dili na maayo. Kay ang gisamkon sa imong pangasawunon, lalang kana sa Espiritu Santo. Kung mataw ang bata, paganganla nimo ka nag-Hesus, kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Gipadala mo na'y kaluoy, mo na'y grasya gikan sa langit higala. Nagpakatao si Hesus ng kalibutan. Ang meaning sa pulong Hesus, manluluwas, Savior, sa iyang makatawhan. Kita nag-angkon man ta makatawhan si Ginoo, manluluwas si Hesus alang sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mo na'y kanindot kayo, ang kaluwasan gitanyag alang sa tanan. Maun sa may atong rasa, maun sa may atong dagway higala, kitang tanan gitanyagan og kaluwasan. Gitanyag ba gi-offer natong tanan, pero ang musagop niya na muli putoy makadawat. Tanawa diha ang nakasulat sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya or motuo kaniya dili malaglag makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Kini nga pagkasulti atong pamalando nga ang tanang tao gihigugmas Ginoo kana paingon kay gihigugmas sa Dios ang kalibutan buti pasabot tibuok kalibutan kay nahulog man tang tanan sa sala. Gihigugma tas Ginoo tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak kinsa man maos Hesus nagpakatao siya og nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo og ang Biblia nagsulti ang bisan kinsa nga mutuo or mosalig kaniya dili sa malaglag makabaton sa kinabuhi nga way katapusan. So ang mutuo ra may maluwas, may di malaglag, pero dili pa mutuo higala nalaglag yun ta. So ikinahanglan mutuo dito kang Hesus. Duha naman gihisgutan din og dili ta mutuo, laglag ta, pero mutuo ka luyas higala. Atong buhaton aron ta maluwas, mutuo ta kang Kristo Jesus. Mutuo ta niya. Og mutuo ta sab sa iyang gisulti nga ipatuman ang sugo sa mas gihisgutan niya sa Mateo 16, Mateo 19, versikulo 16 o 17. Atong tanawon ra gud ang na-record din sa balaan na kasulatan. Usa kini ka story sa usa ka ulitaw nga dato, no? Usa ka dato nga tao nga nangutana sa atong Ginoo. Og ang pangutana unsay iyang buhaton aron maangkon niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Ini ang tubag ni Kristo. Kaniya may tubag siyang naingon sa versikulo 7. Nganong nakon nangutana man ikaw kanako may tungod mayo. Anay usa lamang kamayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Kining batan-on mituo kang Kristo. Pero pag ingon bantay ang sugo, wa na mutuo niya. Hinglakaw ang maong batan-on kay nawili siya iyang mga bahandi kay pabaligya ang bahandi. Lakaw siya kay ingon mas ingon man batan-on sa may kubatong Ginoo aron mahimo ko hingpit kanang imong gisulti bantay sugo nagtuman man ko ana. Ibaligya imong kabtangan ni hatag kabos. Niya sumunod ka kanako. Kay nangandoy ang batan-on nga mahimong usas mga apostolos Ginoo. Mahimong mong babag iyang kabtangan kundi di ibaligya so gipiras Ginoo.
Gusto mo kang musunod ako? Kaya gisultihan tumakan tumanon sugo, nagtuman ba ikaw? Gusto mo kang musunod yun ako? Ibaligyan na yung kabtangan, sunod ka na ako. So ang point lang din kani word nga unsay buhaton aron makaangkon kung kinabuhi way katapusan, ang tubag ni Kristo, bantay ang sugo mahigala. So ang point na ito ikuha, ang tao na ang mutuo kang Kristo, kinahanglan mutuo po ito siyang gisulti. O sa may gisulti niya, tumanon ang sugo. May pang dimensyon ni Brother John kaganiha, pangitao na to ang kadtong nagtudlo sa pagtuo kang Kristo, ngawa na himulag ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nga naman, kay ang Kristo nga atong gituruan, wa siya nagsugo nga atong supakon ang napulo ka sugo. Nagsugo siyang ipatuman ang sugo mahigala. Naay requirements, mabitaw nga ipawali ang maayong balita. Ipawali ang mga balita sa tuyog tumong aron makarealize ta, makatimbang-timbang kahigala. Og mutuo pa, maluwas ta. Sa alas katapusan, mutuo tag musagop sa instruction mga higala. Mana nga punto kuhaon, sa Roma 3:31, ingon San Pablo, gibungkag ba natong kasuguan tungod sa pagtuo? Wala gayod, ipabarog Ginoo nato ang kasuguan. Mana nga, kung naghandom pang maluwas, kaya ang kaluwasan, gitambak, gi-offer magiging sa tanan ang atong buhaton, samtang mutuo ta kang Kristo atong manluwas, sundon po nato ang iyang masugo, kaya ang pagsunod siyang sugo mauna higala ang pamaagi nga naang tao nakalikay sa pagbatog sala. So sa unang Timoteo 6:14 ang tambag ni San Pablo nga atong tumanon ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So ano naman tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulubanon ni ang atong tension. Mga higala, mag-ampol kita. Dalang panon ug makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kita sa